Hello guys, maing buntag. Mao din ni sitwasyon diri sa Barangay Misaoy, New Corilla, Davao del Norte. As of 7:30 AM, pag-abot yun ako diri. Padulong takog tagom kay mo trabaho. Oh, inani kalalom diri guys, dili tagahawak na hapit. Unya kung gusto juga mo tabok na kay opsyon. Kaning mga kariton diri nga karga og mga motor. Yan ninang buntag sayo daw ni tag 150 daw ni ang kada motor ani. Na sa diyang dagka na sila gibaba og 100. Kung makita nimo di aga sa mga ubang motor gipangganoy na lang mga tambutso gipangsapungan. Kay lisod kayo og paandaro nimo na kay mga kasugat nga basta na help. Kanang help day guys naga karga po nagmotor tag 100 gyapon. Daghanan ni sila karon. Lisod kay kung paandaro nimo na kay kasugat mo balod ang tubig. Mas diya ka samot mapalungan. Ang ginabuhat sa uban, gipangganoy na lang ang motor, wala na lang gipaandar. Pero mo lagi mahumod buga kay hapit man taga Itlogan na nimo. Kung gusto juga mo tabok, katabok juga pero mo gasto kag 100. Na imo pang kaon sa imong trabahoan. Ya pag uli pa nimo ni wala pa kakibalo sa sitwasyon ug mas musamot ni. Kay ang panahon mura magkaulanon na pod. 100 plus 100, 200 na. Oh, kani. Makita nimo ni sila oh. Basta kaning kariton mo karga ni sila tag duha ka motor. Na daghan po na sila nagabahin anang ilang income guys. Matod pa nila ganina kay pamanlit lag bugas og sudan kay kaning mga tawhana nagaguyod na baan po ni. Taga Misaoy pinisla. Safety gino imong motor kay tindagahan nagmugunit na mo lagi kay tag 100 man pod kada isa. Katong mga mubiyahe ay pa kung alanganin yung motor ay na lang muglahos. Pero kung daghan mo kwarta okay ra kaya kayo. Kay tag 100 naman pilar may 100 sa mga kwartahan. O kung gusto juga mas safety habog-habog o kani help. Mas habog-habog yun sila pero lagi layo may gini siya guys kaya lagdool ni kaya ra tabukon layo unang alanganin dyan makahumod-humod pa ka noon kung mag brief pa ka mo agi dire maghubo no kanon kaya mo ni tabukon pero kung nakapantalo ready nakadaan mahumod ka daghan pagkasugat ang tubig balod-balod at sitwasyon sa mga tao murag na nag-shooting daghan nang matanaw ang nakaparat diri kung patuga-tuga kag paandaro ng imong motor abot sa unahan palongan ka katawaan ka ay pagdili lang paandaron ng mga motor nga bag-o na medyo habog-habog gamay okay ra kaya ra kay nagtabok basta dili lang jud mapalungan kay mapalungan patay layo adjog bagtasan uban nguli uban nagdan-aw pa murag naghulat og kuan mao din guys ang sitwasyon dito sa Misaoy kung kinsa mo tong padulong karon ay nalaglahos ay uli na lang pero importante jud kayo makagawas og